mo na nabubuhay at nagahari kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Mahal na Birhen, magpapagaling sa mga may sakit, ipanalangin mo kami. San Rafael ang Arkanghel, ipanalangin mo kami. San Roque, ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mo kami. San Sebastian Martir, ipanalangin mo kami. Kaisa po ng buong sambayanang Pilipino ang inyong home radio at DWIZ sa paghahatid sa inyo ng mahahalagang balita at impormasyon sa paglaban sa COVID-19. Gawin natin ang ating responsibilidad bilang mamamayan ng ating bansa. Magtiwala po tayo sa ating pamahalaan at sumunod sa mga ipinapatupad na hakbang at pag-ingatan ang ating mga sarili. Pasasaan ba at matatapos din ang problemang ito at babalik din sa normal ang lahat? I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no place like home. Memories, melodies, thoughts that make me smile. It feels good to be home. It feels good to be home. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Love is overflowing, the sun comes shining. Home radio. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Dance like no one's looking, the music's playing. It feels good to be home. It feels good to be home at Home Radio. Ang programang ito ay isang bayad na pamamahayag. Anumang pananaw at opinyon ng tagapagsalita ay walang kinalaman at pananagutan ang himpilang ito. This program is powered by Biramax Capsule. Biramax Capsule. Max Gahi, Max Lami. Gahi ni Bay, gahi ni Bay, gahi sa balita, gahi sa kalingawan. Gahi ni Bay, gahi ni Bay, gahi sa balita, gahi sa kalingawan. Kami mo dayag sa aking adahigon, umabati ko sa aking batikuson. Oh, bati! Oh, Bernie, bitok, bitok! Gahi ni Bay, gahi ni Bay, gahi sa balita, gahi sa kalingawan. Gahi ni Bay, gahi ni Bay, gahi sa balita, gahi sa kalingawan. O kaniya na ang mga gahi. Art Bunho Jr. O Bernie Bitok. Good morning. Good morning! Pasalamat kita, Nining Buntaga. Dili sa Nagwapo. Mindanao nga medyo hayag kay panahon si Haring Adlaw mibidlisiw na. Dili pareha sa atong mga kaigsuunan nga na dito sa Luzon. Grabe kayo ng ilang pag-antos tungod Correct. sa bagyong Rolly. Anyway, Nobyembre naman di ay! Unang Lunes sa bulan sa Nobyembre 2. Oga, holiday pa man dayron. So ayo-ayo mo, bye! Oga Naman ta diri art nga holiday day. kalag-kalag.
Ano naman ta dire ang holiday man di ay? Asa na ang inyong mga biko murag man kaabot diri sa home radio. Ha? Biko, mga sobra-sobra. Ang inyong I'm sure na miss nila karong mga panahon na katong banding-banding sa sementeryo. Nga inom-inom, mga lechon no guban pa pero sige, next year lang sana sila makasabot ra pud atong mga minatay ha. Teka muna ang atong PCSO Swertres draw nabagyuhan. Munang suspendido mga igala kagahapon November 1 tungod nabasa sa ang bagyo. mga makina. Oh. Nilutaw ang mga bula mga igala. Pati ang mga koteho nabasa. Bitaw, kumusta mo tanan? Kumusta pa kusgin yung mga radyo kaya ni ana ang gahi nga programa kini si Art Bonhoc Jr. O kini ang Hilas King ang baboy nga na Dimple Bernie Bitok. Oh God, ubay-ubay ato pag-isgutan labi na ang unsa ato matabang para sa South Luzon. Tinood, seryoso mga igala, number 1 again magpasalamat ta karong buntaga. Kaya at least diri sa Mindanao, nilan agapon aliw. Abigyan ako mag-ulan, medyo ni ano lang. Ni ulan gloomy lang, ni taliti lang. Ni ulan man po, ni ulan. Oo, pero tanaw nimo sa mga Facebook, grabe. Nabalaka akong akong nanay kay ang mga relatives ba ni tatay nako, aning tatay taga Bicol. So kumusta namo dito ang mga relatives dito? Og so far medyo wala-wala gali ang signal mga igala. Oh, Siyempre, unyang taon-taon, ato silang i-update dito, kumusta ba? correct, O no? ngandam na rabatanan ang atong mga katauhan, kay siyempre, ang nakalami sa Pilipinas, magtinabangay din kita. Oh. Ana man na, Ay na mo anang mga hashtag na saan Pangulo. Gusto man, mag-traffic siya as bagyo. mo, maginailang gusto. Ano yung gusto nito? Magdupa sa dito, ana. Oh, ana. Sige, kuhan. Wag to sa atop. Ana. Ang tiguang mo, ana. Stop. Ana. Oh, dapat si Kibbs ang ato ipa-stop. Oh. Yun yan, ha? May pa. So, wala kay ta. Salamat ta watag ibagyo diri kay tungo siguro kay birthday ni Juan Josan Gonzaga sa Carmen Valley sa Los Vidres. Happy birthday. Nainga na. Oh, ningon na. Murag may duyog sa kapanahunan. Ang atong hotline mga igala diri sa home radio o sa Gahi ni Bay na programa 0915-582-5534. Again, 0915-582-5534. O siyempre ang atong programa gigamhan kini sa ato ang pinakagahi nga Biramax. Biramax, ha? Biramax. Max Gahi. Max Lami! Sus, ko kadaghan naman. Nakatabang yun yung Biramax sa itong mga kahigalaan ba? Daghan kayo nalipay tungod ni ato ang Biramax. Sa tinudan na ilang istorya. Sa tinudan na ilang. Kay kabalota, tanang tao karon sa tinudan lang, stress. Oh, Gakaproblimaan ng mga, mumito ng istorya bago na nato itong mental health. correct. Sumoni ang may na Biramax may gala, labi na sa mga couple diha. Oh. Yan si Kalan Josan Gonzaga, kanang birthday ron. Ay, grabe. Iko, huy, di na adlaw ng Biramax. 2 times a week na. Ay, bantog ra nga. Loud eh. Bantog ra nga bisang mangihita. Maglikay-likay ron tanga dito mabasa. Di na musot sa bowl. Layo na kayo, 2 meters ga social distancing. O niya, ipakuha na lang. Ipauyon-uyon na lang kung asa mo abot ang iyang piniskan. Ha? Sugdan nato ni Dayon na Gahi Bern. Kini nga to ang mga balita about sa bagyo, mga impormasyon, latest nga information alabot ni ato dayon kani nga pabuton ang ato nga gahi nga balita. Aliyan na ang mga gahi nga balita. Sa ato nga gahi nga balita, pagawasay na sa West Philippine Sea ang Ay, super salamat. bagyong Rolly. Hilabihan na apektuhan ang South Luzon, partikular na ang Bicol Region. Gilampura sa bagyo ang tanang humayan o kaumahan sa lugar. Guba ang daghang mga tulay, eskwelahan o bampang infrastruktura. Sagad sa mga gipugos nga bakwit, temporaryong gipasilong sa evacuation centers nga gitagana sa mga LGU sa lugar. Kamulo pang bana ang mga kagamahanan sa Danyos Katalagman kung pila na tanan ang mga kinabuhing na angin sanglit gikadlok ang dunay mga residente burn sa maong mga lalawigan ang naanod sa kusog nga sug hatod sa bagyo.
ug wa pagani kalingkaw sa naso sa super bagyong Rolly gisundan na sab kini ug lain pang bagyo nga nakasulod na sa AOR sa Pilipinas. Ang bagyong Shoni kabalak ang maglandfall pud kini di madugay. Subay ni ini, kumusta ta? Bagyong Rolly ug ang taliabot nga lain pang bagyo. Mahinabi ta sa linya ang atong weather forecaster sa Pag-asa nga si Ma'am Daisy Barana Flores. Good morning kanimo, Ma'am Daisy. Yes, sir. Good morning po sa mga sir. Good morning po sa ato mga suking tigpaminaw sa home radio. Muna itong lakaw sa panahon karong adlaw ug ato ang update ni tropical storms Rolly ug Shoni. Si Rolly kaganina alas 4 sa kadlawon nahimutang ang sentro niini sa gilayon nga 100 kilometers sa west southwest of Subic Bay. Nagalihok si Rolly sa west-northwestward nga direction sa gipaspaso na 20 kilometers per hour. O ganyan po dahil yung gikusgon nga hangin pinakatuol sa yung sentro, adunay sukod na 65 kilometers per hour. Ang kalit na huros na sa hangin naman niya, adunay sukod na 80 kilometers per hour. Mogawas na kini sa ato ang Philippine Area of Responsibility ugma sa buntag. Samtang si Shoni naman kaganina alas 3 sa kadlawon nahimutang kini sa gilayon nga 850 kilometers sa este nga bahin sa Northern Luzon. Aduna kini gikusgon nga hangin duol sa yang sentro sa sukod na 65 kilometers per hour ug kalit na huros sa hangin sa sukod na 80 kilometers per hour. Nagalihok sab kini sa west-northwestward nga direction sa gipaspason na 30 kilometers per hour. Dinhi sa ato sa Mindanao dili kita affected or directly affected sa kaning duha ka bagyo. Apan ang trough or extension ni Bagyong Rolly, apektado ang Zamboanga Peninsula lamang. Samtang sa ubang parte sa Mindanao, lakip sa atwa dinhi sa Northern Mindanao, apektado gihapon kita sa mga localized na mga thunderstorms. Ang ato ang masinati karong adlaw, panalagsang pagdagom nga tuna sa madag-umon nga kalangitan, inubanan sa mga isolated lamang na mga pagbundak sa ulan, kilat ug dalugdog. Ang ato po dahil hangin din sa Northern Mindanao, kasarangan nga doon sa kusog nga magahuyog gikan sa southwest, nga doon sa southeast na direction, ug atong kabaybayunan, kasarangan nga doon sa kusog ang pagbalod. Ang ato po dahil yung taog unyang alas 11:54 sa buntag, atong hunas unyang alas 4:24 sa hapon. Ato namang agwat sa temperatura sa dakbayan sa Cagayan de Oro, magagikan sa kabugnaon nga 23 nga doon sa kainiton nga 32 sa sukdanang Celsius. Atong Philippine Standard Time karon alas 7:01 sa buntag. Gikan nini sa buhatan sa Pag-asa DOST Mulugan, El Salvador City, kini si Daisy Baran Flores. Ma'am Daisy. Yes, sir. Oo, si Art Bonhoc ni Ma'am, kauban ako siya Bernie Bitok-Bitok. Kaning pagawasay ng Bagyong Rolly, nihinay na gyud ni siya og wa na ni kabalakan nga maghatod pagdugang katalagman. Yes, sir. Dinhi sa ato sa Pilipinas, sir, dili na ni siya expected nga makahatag nato og inclement weather kay mogawas na ni siya sa atong par ugma. Pero ang kani mga mananagat nato wa pagyapon gitugutan sa Coast Guard, no? Base sa report nga gipahibalo po nila diya kaninyo sa Pag-asa. Kay napay mga dagkong balod, no? Posible. Yes, sir. Oo, kay bisan nga pagawasay na ni siya sa ato ang Philippine Area of Responsibility na apaman gyapon siya karon sa West Philippine Sea. So, dira nga area, sir, sa Luzon is nagyapoy gale warning nga gipataas. Bawal gihapon dira nga areas nga maglawig ang mga sea vessels nato. May gani kay medyo nihinay na ni nga klase nga bagyo kay unsa man ni gi-predict man ni siya nga super typhoon. Unsay nakapalhuyang niini nga Bagyong Rolly, Ma'am Daisy? Yes, sir. Pag moagi gid sa kalupaan ang ato ang bagyo, sir, muhinay gid na siya. Like sama pod nga kung naata sa atong sakyanan tapos makaagita og libaong, so muhinay man gyud ta. So same gihapon sa bagyo, mao gyapon ay makapahinay sa iya ang landmass. Unya kaning si Shoni, asa man ang murag agianan anin niya, maigo ba ang kanikuan? Murag North Luzon man siguro ang murag maigan ani, Ma'am Daisy ba? Yes, sir. Oo, base sa iyahang present karon nga movement is most likely ang extreme northern Luzon or northern Luzon ang iyahang tumbukon. Unya kanang naabay mga usahay mapanghitabo nga kini nga ingon ani nga bagyo mutipas pod imbis nga moadto siya sa extreme North Luzon mo kalit nagkambyada. Mosaka. Ha? Muluiko lang kalit niya mo agi gyud ay sa Central Luzon. Nabay mga inana pud usahay?
Simbako? Yes sir, oo na agya pa ingon na usahay, most especially kung dili kay siya kanang ang bitong category sa bagyo is dili typhoon. So kung typhoon, most likely ang track ana niya is dili naman kay siya erratic, pero kung ingon tag tropical depression, tropical storm, dako pa ang possibility ana niya nga mag-change ang iyang movement. Kusog-kusog pud ba ni si Shuni? Compared to Rolly sir is mas kusog sa atong Atlantaw karon base sa atong models, mas kusog yun to si Rolly, pero dili gyapon nato gina-discount ang possibility kay Shoni tungod kay aduna gihapon pa siya sa kadagatan sa pagkakaron. Okay. Unsa gani ni para lang sa tuang kuan ma'am kanang gawas kang Shuni, napabay lain pa mga syokoy baka nga mo Gahi nga balita. or mauna na ang last para karon tuiga. Dili expected nato sir nga aduna pa gyud kita yung mga expected pangalain nga mga bagyo karon tuiga, most especially kay naata sa La Nina. Ayun. La Nina. Kanigit sila Kanang niya. ting-init, no? Tigulan. Ang La Nina sir Tigulan. is Ay, sa okay, ato La diri Nina sa man na ito. Philippines ang iyahang effect base sa atong historical nga mga observations is daghan ta og mga pag-ulan. Okay. So kaning ulan ug init magsagol mo bagyo gyud na siya ma'am, no? Yes sir, kay ang bali ang atong init is ang ato ang dagat diri sa duol sa ato sa Pilipinas, ang atoa namang sa landmass nato makasinaditag mga more likely above normal nga mga pag-ulan. Okay, Ma'am Daisy, nagkakay salamat sa inyong impormasyon gikan sa Salamat, Pag-asa. ma'am. Mabuhay po kayo. Yes sir, daghang salamat sa bugmaayong buntag sa tanan. Daghang salamat ka Ma'am Daisy Sa Baran laing Flores. bahin, ipaniguro sa Malacanang nga di mapasagdan ang mga residenteng hilabihang naapektuhan sa bagyong Rolly. Una pa man migo ang bagyo ilabi na sa South Luzon. Gipangandaman ng daan sa gobyerno ang kalamidad. Pinaagi sa pagpahibaw sa mga katauhan nga di mo kumpiyansa og tumanon ang mga mando sa mga LGU aron masigurong way kinabuhing maangin. Ang mga rescue equipment sa Coast Guard o pribadong sektor gihilo na nausab. Una pa man mihapak ang bagyo sa nagkariang lugar sa Luzon. Gideploy sab sa gobyerno mga sundao nga maoy unang mga maghatod sa mga relief goods nga gikan sa Department of Social Welfare and Development. O ganing taknaa, kukumustahin naman natin ang lalawigan ng Albay kung saan maluba tong nasalanta ng bagyong Rolly. Makakasama natin sa linya si Ginoong Daniel Patrick Garcia, ang spokesperson ni Albay Governor Al Francis Bichara. Magandang umaga po sa iyo, Ginoong Garcia, sir. Ito po si Art Bonhoc Jr., si Art at saka si Bernie po sa programang Gahi ni Bay. Good morning po. Umaga sa inyong dalawa, mga Maginoo. Magandang umaga po galing dito sa Albay. On behalf po ni Governor Bichara, magandang umaga po sa inyong lahat. Opo sir. Talagang gaano ba kalupit yung bagyong Rolly? At medyo palabas na to, tumama sa lalawigan ng Albay. Sir, sobrang lupit. Grabe talaga. Though yung second district namin, medyo mas konti yung damages. Yung first district naman namin, talagang grabe yung damage. Tapos yung third district namin. Kasi 3 distrito po ang Albay, first, second, third district. Opo. Dumaan po kasi yung second po, medyo dito kami sa may Legazpi City. Yung first district sa Tabaco, Tiwi, dun po dumaan yung mata ng bagyo po. At diretso po, after that, dumaan din sa third district namin. Tapos diretso ng Campur, Partido area. Grabe sir, may idea na po ba kayo yung Daniel sir, Ginoong Garcia, kung yung mga damages dahil sa bagyo? Wala pa kasi we have the partial reports. Medyo talagang grabe, no? But we're still collecting reports now. We're waiting for the reports from the LGUs, yung mga towns natin. Mga local governments na something na in sa province para mag-assess tayo ng ganda. But we are sending out for the pinapapagano na tayo ng tulong sa kanila. Kabayan na yung mga relief groups nila, tapos rice augmentation. Last week pa po nag-clearing advance ng government dyan. Kasi alam natin na dagat talaga. So, pinadala namin yung packets, yung mga augmentation natin sa mga towns natin dito sa Albay.
bagyo. Ano po? Yes, as a matter of fact, nung Saturday whole day, forced evacuation yon na utos ni Governor Bichara Oho. para ma-secure na natin at maging safer sila. And kung magka-casualty man tayo, at least konti lang. May mga, alam mo, mga kaibigan, may mga matigas talaga ang ulo pa minsan na sinabi ng forced evacuation, nakakalusot pa rin na hindi sumasama dun sa ano. Yun po yung mga nasasalanta ng bagyo ng mga tao. Pero syempre, nevertheless, at least we can control and lessen the impact of this typhoon. At least na-minimize po, Sir Garcia, ano? Yung, Sir, Opo. Sir, nakita natin yung malapit sa Mayon, yung grabe, yung may lahar, natabunan sa lahar, no? Oo, kasi ganito po 'yun. Ang Mayon talaga pag na-saturate siya ng ng tubig ng bagyo. Yung mga deposits ng mga earlier eruptions natin. opo. Tunilada po 'yan ng ng waste materials ng volcano na talagang binababa po 'yan sa mga channels. Etong mga channels naman na po to, mga konektado po to sa mga ilog natin dito sa paligid ng Mayon, no, sa 1st District, 2nd and 3rd District. So yung sa may Ginubatan area nga po, talagang may mga na-wipe out na lugar doon na dati doon may mga nakatira. Buti nga na force evacuate yun at medyo na-wipe out yun. Pero may, alam ko may konting casualty. Yung initial report kahapon actually isa lang naman tapos may isa pang hinahanap. Yun pa lang. Oo. Pero yung lugar na yun po, kung hindi mo tinanggal doon yung mga tao at hindi mo force evacuate sila, talagang hundreds pong mawawala doon. Sigurado po yun. Grabe Kaya nga, yan, no? saludo po kami, Sir Garcia, sa ginawa po ni Governor Bichara. Sir, ano po yung mga matitinding pangangailangan nyo ngayon? Lalo na dyan sa lalawigan nyo po, para kami rin po dito sa Northern Mindanao ay makapanawagan din ng mga donasyon para sa inyo po. Well, for now, mag-a-assess muna tayo, no? Pero for now, ang nakikita kong magiging problema namin dito sa Albay is the restoration of the electric facility. Kasi sa 1st District po and 3rd, marami pong poste na naman ng APEC, ng Albay Power and Energy Corporation na bumagsak po. Sa 2nd District, konti lang. Pero sa tingin ko sa energy, sa kuryente po, sa mga poste, sa mga ganyan, yun ang number one na nakikita kung kailangan namin ng medyo siguro tulong or augmentation ng forces. Kasi kung hindi, matatagalan po ang pag-restore nila ng mga electric post and transformers and power supply. At saka yung mga infrastructure nyo dyan, Sir Garcia, ano po, yung mga tulay nyo at mga paaralan, talagang gibang-giba po, ano? Yung mga tulay, konti lang po yung damage sa mga tulay, pero yung mga dike natin dito, maraming dike na pumutok. Dahil nga sa bagsak nung galing sa Mayon Volcano. And sa mga roads natin, ang nangyari, nag-overflow lang naman yung mga lahar. Pero pag nalinis yun ng mga natin, ng mga heavy equipment ng province, magiging passable naman po yun. Okay. Ang isa pang nakikita namin dito talaga, yung etong mga lugar na dapat siguro ilikas na talaga yung mga population. As a matter of fact, since 1995, yung first term ni Governor Al, naglikas na tayo ng maraming residents. We put up new towns and talagang yung malapit sa Mayon, talagang linipat na po sa ibang lugar and they're very safe on top of hilly mountain part dito sa May Daraga, sa Anislag po. Opo. Pero yung ibang lugar po, syempre kasi alam mo ang mga tao naman, you have to understand na pag linayo mo sila sa mga plantation nila, sa mga Kabuhayan nila. negosyo nila, talagang babalik at babalik doon. Kaya yun yung nangyayari na every time there's a typhoon, etong mga bagyong parating, talagang nag-evacuate po tayo. Opo. Ginong Garcia, alam niyo po ba na dito sa Mindanao marami mga Bicolano? Mensahe niyo po, lalo na sa mga kamag-anak nila nandyan, sigurado nag-worry po sila. Sige po. Yung mga Bicolanong nandyan sa Mindanao area, magandang umaga po sa inyo. In behalf ni Governor Al Francis Bichara ng Albay, ito po si Daniel Patrick Garcia. Siguro prayers, a lot of prayers. Manalangin tayo sa may kapal na yung mga nasalanta makabalik din kaagad sa sa normal na buhay in the fastest possible time. Tapos kung anong tulong na pwedeng i-share, siguro yung kosang loob lang po.
do meron naman tayong mayroon naman tayong ways and means, pero syempre iba pa rin pag ang bukas ang puso ng mga kababayan natin, ng mga kaibigan natin, mga ka-Pilipino natin dito sa Pilipinas na matulungan po tayo dahil kahit saan naman po na nasasalanta ng isang super typhoon, nangangailangan ng tulong po. So maraming salamat sa inyo, sir, sa inyong dalawa. Maraming salamat sa din oras. po. Opo, maraming salamat po, Ginong Garcia, at mag-ingat po kayong lahat dyan sa Albay. Salamat po and more power sa programa ninyo and God bless you. Thank you so Alright. much. Maraming Yun salamat po, mga kaibigan, ang spokesperson ni Albay Governor Al Francis Bichara. O ganing taknaak kagahi burn ato makauban ang spokesperson sa Department of Social Welfare and Development Region 10 nga si Miss Charmaine Tadlas. Good morning, Miss Charmaine. Good morning, Sir Art and Sir Bernie. Thank you for having us here in your program. Alright, Miss Charmaine. Unsay ato ang kanang pwede man na siya no kanang yunanang kanang murag cross kung sa kuha pa na cross service, no? Oh, bisag dili ka lahi nga region. Oo. Pwede ba ano? Napo na yung nana siya, ma'am, nga atong matabang po dito sa Batangas, Albay, kana sa South Luzon pod, Miss Charmaine, no? Yes po, actually we call that as interregional effort. Interregional So, effort. Yes, oo. So kung doon nakita yung mga disasters na gagawitabo din sa ato ang nasod, ang tanan mga DSWD field offices nagtinabangay, no? Depende po na siya sa kadakon sa impact sa usa ka disaster. Oo. Kanang igo pod ba nga to ang mga supply diri, ma'am? Sa ingon ana nga mga sitwasyon. Yes sir, base sa ato ang report gikan sa national officer no sa atong central office, actually nakitay standby funds ng 304 million. Wow. And we have already prepared 164 kabok family food packs. Pero dinhi sa ato sa region nakitay standby fund nga 59 million. Doon na po kitay 25,956 kabok family food packs nga gipreparar na dinhi sa atong rehiyon. Kay kung doon na kitay mga request itan sa uban nga mga regions for augmentation or dugang nga hinabang, makahatag dayon diretso ang DSWD Field Office 10. Oh, diri sa to ang AOR, Miss Charmaine, na siyempre sunod-sunod po tong pag-ulan, isip mga pisik, no, sa bagyong Rolly. Naabay mga naapektuhan base sa inyo ang mga data diri sa ato ang rehiyon, mga labi na itong mga landslides sa mga ubang lugar sa Bukidnon o mga nangadaot po nila nga mga kabuhayan. Doon na So ba far mo? sa ato dinhi sa atong buhatan sa DSWD, Sir Art, no, wala pa man tayo nakadawat og Salamat request man po, gikan sa salamat, no? local government unit. Salamat sa kay Diyos, base no? manggod sa atong balaod ang atong mga LGUs una ang moresponde kung doon ay mga gikinahanglan sa community. Kung doon na request gikan sa LGU for support gikan sa DSWD, diha padayon nga panahon nga mosulod ang atong buhatan. Oh, mo ni ang atong ganahan ba? Kanabe panultihon, Miss Charmaine, o Guy Berdia. No one became poor by giving. Ha? Nga kimo na kanang para gyud sa Pilipino nga. Nasunggo ko ato ka jud. Oh, nga bisag ka ng wata, pero kumutabang bitaw ta bahalag huun ta unya ang mukagay ang imo na lang kuan burn ana, di ba, Ma'am Charmaine, no? Ingon ana ta mga klase ng mga Pilipino matinabangon gayud kita, tama? Kinabangay gyud ta ani nga panahon, sir, no, kay kita ra manggod pod. So kung dunay nanginahanglan nga mga pamilya o komunidad, diha pud sulod ang gobyerno kay mo man pud na ang role sa ato ang buhatan. Tabang yun sa panahon sa disaster. And since naanak ka diri sa mo, ma'am, yan nalipay mi nga medyo luwas kitang tanan labi na ang katawhan diri sa Northern Mindanao. Ato sang hisgutan, ma'am, kadali ang kanang mga hinabang nga ginahatod sa DSWD. Una-una katong mga sa mga naigo aning COVID, no? Katungod sa pandemya ba, no? Gapadayon ba gihapon ang inyo mga assistance, Miss Charmaine? Naa kitay gitawag, sir, nga Bayanihan 2. No? okay. Siya sa Republic Act 11494.
giinaghatag kita og mga ayuda ngadto sa ato ang mga pamilya nga naapektuhan. Kaning bayanihan to, sir, sa atong guidelines sa DSWD para lang kini sa katong mga areas na gideklara sa RATF o granular lockdown. So dili mo pasabot nga tanan pamilya o komunidad ang covered ni ini nga bayanihan to nga ayuda. Para lang kini sa katong gideklara sa RATF na dunay lockdown sa ilahang komunidad. Katong mga SAP, unsa na nasabi? Humana na ang ato ang SAP, sir, no? Wala na ilain, na wala lang na kay yung gamay. Wala Oo, na na lang tay gamay nga mga unclaimed. Tungod kay dunay mga problema sa ilahang identification, sama sa kanang spelling, kay dili man ta basta-basta makahatag og ayuda kung walay insakto nga presentation sa ilang identification. Oo. So kana na lang ang ato ang giapas karon, pero karon nga panahon kabulo na kita ga-coordinate sa tong LGUs aron masugdan na nato ang bayanihan to. Alright. Ang kanini ang mga livelihood projects sa DSWD, Miss Charmaine. Katong mga labi na mga nawad ag trabaho, ilabi na ni kauban ako dre ato lang ihilom kanang na-shutdown, kanang mga na-shutdown. Kanang gapadayon bagyapon ang inyong mga livelihood projects alang ni atong buot nga magsugod og ilang kaugalingong ginagmayng negosyo? Yes, sir. Ang sa ato ang bayanihan to covered ang katong mga naapektuhan ang ilahang livelihood. So, katong mga nagpuyo sa granular lockdown nga mga areas, magkahatag og ayuda ang DSWD para sa ilahang mga ginagmay nga mga negosyo. Yan. Ang pangutana na po diyan, ma'am, unsa ang pag-classify o nabay mga follow-up mo ginagong perminti ba nga pagmuhatag ta, ma'am? Kay sayang manggod, gwapo manggod ang tumong sa gobyerno. Ang monitor, gwapo ba? Ang tumong gwapo kayo. Gitagaan gyud kay para gini sa ilang panginabuhi. Ana ba dili bitaw one day millionaire bitaw? Uya kay gipalit pagtuba. Mao lagi nang problema lagi dayon. Unsa may mga monitoring ana, ma'am, kanang atong ginahatag nato nga mga assistance, ma'am. Labi na ni kaning kaning cash for work ninyo nga program. Kanang may ana. Oo. Ang ato ang buhatan, sir, no, doon naman kitay mga monitoring and evaluation systems. Diin nga ang ato ang mga field workers na na-assign sa kada barangay, kada komunidad, usa sa ilang trabaho ang pag-monitor kung giunsa paggasto ang ayuda nga gihatag sa ilaha. Kanya, kung makita nato nga dunay mga illegal activities nga gibuhat sa usa ka beneficiary sa DSWD, ang atong gamiton nga balaod o ordinansa katunggikan sa LGU. For example, use of kanang illegal drugs. So, ang gahiro man sa balaod o ordinansa is ang ato ang mga LGU. So, ang LGUs ang muhatag og kaso niala or penalty nga base ra gihapon sa ordinansa. Miss Charmaine, not necessarily ka lang nahimong illegal lang naghihimo o sabi ka lang mismanagement or poor management, lack of education in puti nga pa business. Correct. Kung saan man ang pag-sanction, aber? Oo, mo ta tong gihon, sir, no, nga for example kung dili man gani illegal, tan-aw na sa DSWD kung giunsa paghimo giunsa paggasto sa ayuda pinaagi sa itong monitoring system, pag makita gani nga wala matarong og manage ang ayuda nga gihatag sa ilaha, kini siya ato ani siyang ihatod dito sa atong LGU para they will be the ones to assess kung unsay maayo nga buhaton. Kay ang reason man good, sir, base sa social worker nga points of view, ang reason man good nga na mismanagement of funds tungod ra pod sa kalisod. So tan-awon sa DSWD unsa man gyud ang root cause ngano dunay mismanagement. Sa ladto na ba istorya usahay man good, Art, ang halin mahurot sa panukli. Medyo di ba? Unsa man na ipauli sa ilaha tong nalugi, ma'am? Sa man na, ma'am. Depende. Yes, sir, depende na sa programa nga atong gihatag. Like for example, kung 4-piece, warningan siya, no, nga dapat ang gamiton, ang intention sa ayuda nga gihatag is para sa ilahang education o good health sa ilang mga kabatan-unan. Pag makita nga dili maayo ang paggamit sa kwarta, undangon. Warningan sila after 3 times nga ilaha gihapon ng gibuhat, i-delist sila sa programa. Alam, Mga pila man po na kadako ka mga cash for work, ka mga livelihood lagi program. to ma'am. Oo. Sa atong cash for work, sir, no, 10 days, magdawat na sila og 320, I think, more or less 320 pesos. Per day.
Yes, sir, per day for 10 days. So, Muna mga sa atong 3,000. programa Mga Cash trismil. Forward. Oh, okay. It's meal. Sa atong apong 4-piece, kaning Pantawid pamilya, magdawat na sila, nagdepende sa kadakon sa ilang pamilya, no? Pila po ang bata sa ilang balay. Pero the maximum that we can provide is 1,800 per family. Okay. Si Bernice, ayang kadakon, ma'am. 6 piece ni, 6 piece. Pero sa ato ang 4-piece, sir, maximum of 3 children ra ang covered. Kabalo ka usa ka challenge yun ani. Yun sa to ninyo na ma'am no. I'm sure ba kana bitong pagkuan kung pila ka book family. Naiuban unsa man ni per balay matingala ka gamayng balay pero mayon sila upat mi ka pamilya diha. Kaya kung anak naburusan man na tanang isa nag-live-in man na. Yes, Kung usa si Bernie po, ma'am. Nagtuo ka ma'am, nga usa lang ka pamilya ni ma'am. Ang tuo, ma'am. What if ko na pa ko ilain? Kumusta ma'am? Kumusta ang kuan ana ma'am pag-classify kung pila ka pamilya? Kanang may anak bitaw ma'am? Oo. Naatay household assessment nga gihimo, sir, no? As a matter of fact, this year gisugdan na nato ang atong household assessment. Giintan-awon sa usa ka enumerator pila ka buok miyembro sa isa ka pamilya, unsa ilahang educational attainment, pila ka buok ang nagtrabaho sa sulod sa usa ka pamilya, pila ang ilahang income. So sa katibuk-an nga information o sitwasyon sa isa ka pamilya, kuhaon na siya sa DSWD. Diha dayon nato tan-awon kung unsa nga mga programa ang pwede nato mahatag sa DSWD. Mo lagi nag-ingon na ka ng mga income kung mag-loan daw TV padako ay og income dako nakoy sweldo nakoy racket nakoy kuan dakong Pero- pag DSWD ni mga tanan lisod kay Wala, ma'am ay wala grabe income, kay kalisod ma'am wa gyud sus bisag Miss Charmaine, magbisita lang unya media ni Bernie sa inyong Ma'am, salamat. opisina pohon. Kay buot namo nga amo ang i-connect ang gahi ni Bay alang sa inyong public service. yes ma'am. Dagan kay salamat, Sir Art, and we are always welcome to visit our office. Medyo pabor-pabor sa gyud memang kung gwapa ma'am ang mga spokesperson Ay, ma'am mo nang mas Mo ba ni tino ba to chismis nga mao ni tong una ang katong Miss Cagayan? Miss Lili tapos na Miss kuan yun siya Miss Mutya ng Pilipinas yun siya. Ma'am. Walang gitawag, sir, nga fake news. Daghang salamat Miss Charmaine. salamat, Tadlas, ma'am. Salamat kayo. spokesperson sa Salamat, Sir Art, Sir DSWD10. Bernie. Thank you ma'am. DSWD10 spokesperson. Yes. Sa lain pa mga balita. Ahay. Dakpan sa Bureau of Customs o PDEA duha ka mga Chinese national human nila gisulayan og lukat ang usa ka shipment sa Cabanatuan City. Sa deklarasyon ang shipment nga mga lamesa kuno kag Malaysia. Apan siya bude ang sud ni nga valor og 1.6 billion pesos. Gato ba nagkasong kriminal mga duha ka mga incheck. Sikob sab ang duha ka mga suspetsadong drug pusher human sila makuhaig 155 ka mga bloke sa pinaugang marijuana nga valor 19 million pesos. Gipasakaan na pong kasong kriminal ang duha ka suspetsado. Dakpan sab sa bypass operation sa NBN duha ka lalaking kapamalig shabu sa Baraopol, Misamis Oriental. Nakuha gikan kanilang 5 ka pakiting shabu gakatinan og 18,000 pesos. Hindi man Oh! nangundang gyud ay. Nalimas sa mga sundao, mga armas sa teroristang Abu Sayyaf human sa enkwentro militar sa Indianan, Sulu. Sakmit sa mga sundalo ang nagkaring armas sa mga bandido sama sa M14 o nagkaring mga bala o mga gamit nga panggama o bomba. Kinato mga gaayng balita. Gihatod ka nato sa Biramax. Max Gahi. Max Lami. Oras alas 7:27. Kaini bay, kaini bay, kahi sa balita, kahi sa kalingawan. Think before you post. A social media responsibility reminder brought to you by 93.5 Home Radio. We've all been hurt by words before, so before you post, think about how your words might affect someone else. Think before you post. A social media responsibility reminder brought to you by 93.5 Home Radio. Amigues finest chocolate, sabroso, chocolate sabroso, chocolate sabroso, chocolate. Amigues finest chocolate. Peter but healthy. Taste of satisfaction, Pure cacao roasted to perfection. from Milky
chocolate sabroso, chocolate, Camigan's finest chocolate sabroso, chocolate sabroso, chocolate sabroso, chocolate, Camigan's finest chocolate. Now available in all leading supermarkets and drugstores. Kami mo dahil sa akin ang dahigon, umabati ko sa aking batikuson. Oh, Pati Arbonok Jr. Oh, Bernie Pitok Pitok. Kainibay, kainibay, kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Oh yeah. Alas 7:29 sa atong oras. Time check ato kanato sa Sabroso Chocolate. Camigan's finest chocolate. Uy, magpadala sila og ron Prada kata. Lami kinaani nga panahon. Kanang sikwate. Sabroso Chocolate. Hello des tanan mga taga Camiguin nga nagpaminaw sa to. Oga. Kadyo lang shout out sa ko sa mga naka-online karon mga igala. Hello dia kang Boss Randolph Kiblat Haliasgo. Grabe. Grabe pertiha may gala. Grabe na ato nang suki. Boss Manny Bolaron, happy birthday daw kay Sir Josan AG. AG. Okay. Jennifer Lorata Gikilan, good morning mga kagahi. Ang general manager sa PTV, si Roda Hernandez. Ay. Niingon nga i-hook up na lang daw nato ning gahi ni Bay sa PTV kada buntag. Kay mas hawd pa daw ta nga mag-interview og mga tinagaw og binisaya kay sa uban ay pud kay pagara-gara 3 weeks pa lang po mi 3 weeks pa lang mi ay kay mo gara-gara daghang salamat sa inyong pagsalig namo taga PTV. Pero ganina sa mga katong mga abot sa baba di ko ka-joke Lisod na magabaanon niya ta ba. Na-remember lang na ko tong after sendong ba no? Kita witness magyud tato. Di bigyan alalim ng mga sus gino ko mga sakyan na nakita mo nga sangat, nga butang Kana dito bitong atop na lang ang mabili. kana atop na mabili ka na puno og pita lapok. Tinood. Sakit kaya na sa mga igala. Anyway, Mary Hope Del Rosario, good morning. Sa mga nagtanong sa mo sa online, paki-share basig nagdaghan pa wala nakabaloan ning gahi ni Bayatong online. Og siyempre sa mga naminaw sa radyo karon sa Home Radio 93.5. Good morning. Raymond Carmelotes, good morning. From Thailand. Grabe. And dahil nagpasalamat nga wa na gyud si Rolly pero nana po isa mag-ampo lang ta nga mo motipa sa dito sa pasaka gyud sa mga gala. Josan Gonzaga, Worsi Pool. Happy birthday. Ay, more birthdays si Boy Bato sa North Bleeders. Boy Bato. Sige lang taglit ani yun niya. Dili magmantika tong simulan Yeah. Mamugos pa gini siya nga i-greet ko. Mo galing taon niya. Nya why ko na ni. Good morning mga kagayog sa atong DJ sa tanan mga listeners sa 93.5. Hoping you're watching from Damilag, Bukidnon, si AJ Mags. Okay. Wow. Ay, gugmang gihak na. Go! Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy! Gusto ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko ano lili ako mas gamag. Unsa may hinungdan, imo akong gitaligdan. Sa walay igong nga rason, imo akong gibiyaan. Thank you fans. Thank you. Thank you, Araneta. Minsan lang nga, basta nagilom-hilom na ako ganina. As ko magsaba-saba. Gabaan pa lang ta. Oy, apit na ta musangko sa Gismil. Paki-like, paki-follow sa among fan page. Gahi ni Bay o sa among napon mi sa Spotify kung just in case nga
wa mo nakatanaw sa live na amo nang gina-upload, i-search lang ang Gahi ni Bay podcast o pwede po ninyo bisitaan mga igala ang YouTube channel namo Gahi ni Bay. Okay? Okay, thank you very much. So mora to. Oy, again, daghang salamat sa Sabroso Chocolate. Kamigen's finest chocolate. Kauno ba mo kaniilang product may gala, purely made of pure cacao gyud siya, ha? Walay preservatives and additives. No other ingredients but our standard qualified cacao. Kung kamo gusto lamian nga tsokolate, actually pwede po ninyo himuon og mga sagol sa inyong mga chocolate cake o guban pa. Pero pag prepare aning Sabroso Chocolate, sa magbutang lang ka sa usa ka cup og hot water. Butang lang kag mga 2 o 4 ka tabliya, depende sa inyo ha. Use a whisk to mix. Kita mo anang burag kanong bitong lingin nga kahoy nga mas maayo imo ginang i-blend og maayo para mahilis gyud wala gyud granules. Tapos inom dayon. Na kung isulti diri unsay mga benefits kung tabliya ang inyong imnon matag buntag ha. Kung dili mo hilig og kape, pwede ra gyapon na Sabroso Chocolate. Uy, kabalo ka ba nga pwede na siya nga una ka mag-take sa Biramax kana ang chocolate ang pantulak kay init-init. Kay mas lami maguning Biramax nga init ang imong itulak. Yes. Kay mo samot ang kainit. Max init. Max lami. Mas init, mas bika. Biramax day. Ang Biramax makaboost sa immune system. Increase sa stamina for men and women. Kung medyo hago na for the entire day, medyo kapoy. Magluya-luya dahin ka. Ignon ni kasi sa, sige, nakakapoy si kapoy. Actually, kung magsikag Biramax, makarejuvenate ni sa cells and regulates blood flow. Antioxidant pag siya og anti-aging supplement. Munang baskog kulba kay pong barog si Boss Manny Bolaron. Na ang barog pa lang ay sos, grabe. Ay mo kabalaka kay kani siya 100% all natural herbal capsule. Maguna-una man muna basi maun sa tanan high blood dili. Herbal capsule ni siya 100%. FDA approved ni siya, no side effects, safe and effective. Daganay nag-PM sa amo nga, sir, nindot lagi nyo sir kay murag wa lang gid sir ba. Katong di na mamasulti. Purag lain daw kay ilang mata, murag sila kakabudlat. Mapil man na sa mata. Ang atong Biramax 269 lang kini. 2 ka capsule na ni siya, men and women. Morning nakalami sa Biramax. Di lang sa lalaki, pwede pod sa babae, ha? May nang klaro mga igala. Bosa, unsa pa inyong gilatan? Mag-Biramax na. Max Gahi, Max Lami. Alas 7:36 na, Lunes sa lain na pod nga letter ang atong basahon karong mga igala. Thank you, fans. Thank you. Pagsagpaon naman mo karon. Nasoko. Gipanawagan ng katong mga luya na magamit na og Biramax. Dear Kagahi Bernie. Gamay na lang na makpak, baliupat na lang. Mayong adlaw kaninyo dia. Ako dia si Alberto. Ba? Pizza ba ni? Ako dia si Alberto.
nagpasalamat sa Ginoo kay bag-o lang nakasulod o nakabalik og trabaho. Sana Og siyempre sa akong bagong gitrabahoan, siyempre nagpailailap ako sa akong mga kauban sa trabaho. Medyo awkward kayo. Kaya ko lay bag-o. Nanay mga mantas daan na kauna. Og siyempre, kailangan kita makiuyon. Anak man gina, basta bago pa ta sa trabahoan, makiuyon yun ta. Og tuod man, na-timingan dayon nga na ako'y manager nga medyo kulba yun. Isog kayo. Wala ko'y choice kay kailangan ko manarbaho. Kaya ang mga si Judith o si Juna, sige panuktok sa among panimalay. Mo nang wala ko'y choice. Kailangan go with the flow. Bahala pa mag-usahay pag-abot sa trabahoan. Murag impyerno ang akong pamati. O gingani ang naitabo! Abot do! Ay, mo po may pag-alas 7, sir? Ingon ko do, dapat 30 minutes before alas 7 na nakadiri do. Bago ba kayo? Kutok-kutohon naman karon do. Ay, sorry sir, huwag kabalo sir. Huwag kabalo. Pag imong duty alas 7, dapat alas 6:30 na nakadiri do. Bago ba kayo? Kutok-kutohon naman karon do. Bida na ba na? Ay, sorry sir. Sige sir, umasir sa'yo ko sir. Do. Dagang kita buhatong karon do. Kita ka na mga bagong ligid do sa kanang dump truck niya do. Yes sir. Ibalhin as Picas warehouse do. Sige sir. Sa may gamito na itong kuan sir, sakyanan. Unsay sakyanan do? Manumano na do. Lukdohon ni mo ng ligid do. Pandamay. Sir? Oh, hi, Day. Ay, morning, sir. Naray mong kwan, sir, sabroso chocolate, sir. Magagwapa gini mo, Day. Samo kayo ka, sir. Mulay ka na ako, Day. Kanang naka-miniskirt, ka-perminted, Day ba? Para... Pero kung kabantay ko, Day, basta ka rin mag-miniskirt ka, Day, manimawag bulad lagi, Day. Alainan ni mo, sir, oy. Binuang rana, Day. Day, ay kay pala big time is, Day, ha. Taon sa may gikoto ni Manid, Day, imong dila, Day. Lamian na, Day, oy. Samo kay ka, sir. Chocolate ba na, sir? Si Kwati ba na, sir? Mapaso sa nakong dila, sir? Do! Ganina naman kasi tanaw ni Rose, do. Ay, sorry, sir. Abi na upuro talaki dali, sir. Namlay guwapa dali, sir. Rose. Gawa sa nito, Rose. Kay murag delikado ka ning lakihan nito. Ay kumpiyansa ni Alberto. Ilado na ba nito silang barangay ni Lidto nga tirador kayo ni. Lo, sir, binuang mo na, sir. Sige. Sige na, Rose. Gawa sa nito, Rose. Yes, sir. Kita ka, do. Siksi ka, do, no? Tingog pa lang, do. Grabe ka, do. Big team. Puksitan ka katulo, do. Sige, sir. Sugod na kong lockdown ng mga ligid sa kuhan, sir. Dump truck, sir. Wagi sakyanan na, sir. Buang nga, do. Bag-o mo nga, do. Basta first time ba kayo dito? Why sakyanan? Manumano, gina? Lockdown gini mo ng ligid diya sa dump truck? Gi-order naman na ni Dodoy nga dadya.
Kailangan na ni Dodoy Dadya siya mga dump truck. Munang ato na dito. Ilokdo ha. Di ko ka na para makita ka na ito nga kusgan ka. Salagay Dudut. Ani ka dali. Dari ka nagkuhan sa mua. Katilaw yung kagyan. Sige sir. Ako'y bahala na sir. Pero grabe pa maulam sa tagsaktuhan na sir. Oh, kung reklamo ka do. The door is open do. Pwede man ka mo resign do. Ay, blima sir. Bisa pag katulo na ako nag-look doon ng mga ligid sir. Kaya kaya na sir. Grabe. Bernabali akong backbone eh. Ay da! Sir. Load sa mga no? Bernabali akong backbone sir. Bukata kay sir eh. Masurrender na ka no? Pwede na ka mo resign do. Wala sir eh. Gamay rin ni sir. Do, kanang na ako isulti ni mo do. Nauman ni mo trabaho do. Uy, uman sir eh. Kapuya lagi lukdos ligid sir eh. Hey! Do, ani do. Sayop na yung warehouse yung nabalhinan do. Sir? Sayop nga warehouse. Ibalik do. Dito speakers warehouse do. Gwapo. May punta sir kayo. May isa ka mag-joke sir ba? Do! Mo ba nang naunsa ko mag-joke do? Kuto-kuto naman ito karon do. Ingon mo nila sir nga joke-iron daw ka sir? Ha! Oy, joke do. Sayop do. Sir, pwede yung mabuntag lang. Sige do. Pag sayo do. Ibalin do. Tanan katungkuan. 20,000 kaligid. Ibalik na po ito mo sa warehouse 1. Kaita na eh. Reklamo ka do. The door is open do. The door is open. Wala. Sir, okay kayo sir. Gananggi ko sir. Kusugin ako sir nga ibalin ako sa warehouse. Ibayin ako sa warehouse. Saba lang sir. Sa kasang warehouse. Abi na ako reklamo ko do. Sige do, matulak ko do. Mapoy kaya akong asawa do. Igna do, wala ko diri do ha. Igna nga neto ko sa church. Saan na yung gisod ng trabaho kapuya na eh. Okay. So tayo paano mo galing? Alberto? Oo. Rose, di ba? Yes. Wala eh. Naunsa man imong lawas nimo. Mura man nag-letter C. Kapuya din trabaho day. Kabalo ka na gina si sir. Tanan bag-o na mo diri. Ipalasar sa ginagligid. Ay lang kabala ka kay after ana, di na din ka muar sa gligid. Mo ba? Mga 3 days raman na iyang testingan ba? Ay, salamat. Okay, sunod ang dump truck na yun mismo. Siyam ni kalakiya eh. Kabalo ka, luoy kayo ka do. Kadyo lang tagantag vitamins ha. Hey, tanan na lang yun ba? Inganaon lang yun ni sir. May galing ka, gawag yun ka ni surrender. Pag yun yung ibalhin. Diba, ipabalhin na po niya balik no? Mo yun. Ugma daw buntag sa'yo. Mo gina iyang kuan style. Hey, nako na si sir. Wag na siya kalainan. Uy. Pero in fairness ha, wala ka ni quit. Dugay na ka dali? Dugay-dugay na sad. Ang style mo ni sir, imo rin na siyang pasakayan. Munang usahay mo, sakay lang ko ni sir. So pasabot mong sakay. Sakay na, umpak-umpakan ba? Joke ra, oy. Abi pala ni mo yan ako nga klase nga pagkababayi. Kabalo ka, ay kabala ka. Ugma, pahiraman takag sakyanan. Magsayo lang ta pa di makabalo si sir nga kuan. Uy, salamat ha. Tabangan mo ko nimo. Wala lang. Nakita man ako nga murag kuan ka, murag butan ka nga pagkalalaki. Sige, uli na dito. Wala pa man. Wala pa man ko 20 minutes. Ay, nakabala ka ko na bahala na. Lakaw na dito ka. Basig nagulat imong asawa. O kuya asawa, oy. Pag sure. Wala lagi. Ikaw. Minyo na ka? Siya, minyo lang. Hindi mo minyo. Nausap.
Kan dili kami ni. Bukan ako ito single ay gini. Ha? Pag sure day? Kagwapa ni mo? Siya mo kaya. Siya gwapa. Ulit ka lang. Naiiwi mong babae mo. Na-stroke. Ikaw, siya mo kaya. Siya gwapa. Gusto kang sa bros ng tsokolate? Timplahan ta ki. Ha? Kaya lang, hulat na diya. Timplahan ta ka. Siya mo kaya. Ano mo mga babae? Imyat, basta na yung gwapo mo, mausap din mo. Ay, ano siya mo kaya. Kagaiber, nagpasalamat ko. Kay bisan pa mga grabe kasalto ako manager. Na ako'y nakaila nga si Rose. Ay basta ang mga pangalan ay Rose o Kulbang yan. Sabi nagsumpay ni Moniglin. Roslyn na din. Si Jeda Rose, man pala. Yung asawa, Jeda Rose din. Uy, ni kon po si Anna May. Anna May Rose po daw. Is it like Christine Rose? Salamat kayo og nailan ako si Rose. Og tana dili ko niya pasagdan. Kainibay, kainibay, kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Alas 7:50 na. Alright. Nobyembre 2 sa holiday de karon. Uy, happy birthday sa atong singing sensation na si Princess Baby L. Bularon. Uy, Good tama. morning, Baby L. Good morning. Oga, i-greet lang ako si Sir Allen Uy diya sa Southern Philippines College. Good morning. It's Southern. Ay, napagba. Sana? Hindi na Southern? Dili, Southern. Southern? Yes. DKA na lang taan ni. S-A-T-E-S para Southern. Southern. Pwede na nga. Muna maglibog ng mga bata. South Philippines. Pero pag naging Southern. Southern. O niya, kung mag-module ka, kisa may mo ingon sa imo nga Southern na. Ay mong sailing yan. Tingala bito ta pag ang tawa hamburger. Ano man ang manager? Ano man dapat manager? Manager, hamburger. Marian Pardo, good morning. Good morning. Jennifer Gigilan, good morning. Renlu, happy Halloween. Sir Bernie, Sir Art. Alrel Casares. Of course, Ma'am Joy Martinez. Ma'am, pwede na ba siya magpadala ng FedEx sa mo, ma'am? Ma'am Joy! Rick Brian Guzman, good morning. Good morning. AJ Mags from Damilag. Uy, na si Cheryl Nacaryo Makalaging. Ang Uy. profile pic pala imo, sexy kayo. Lord. Kalas og rice. Cartabs, good morning. Jessica Cantare. Madrits Peralta. Atel. Ginabali-bali mo gano'n yung mga ngalan. Sure basta doon ay utang. Dipod, kung sa asawa sa daan. Jacobs Finches Aviary. Pakigit ko kang Joy. Ingayang wife. Idol ra ba kanya Papa Bern? Papa Uy. na ka? Ay, makulbantan na mo tawag o papa nato lagi. Paul James Smith. Mary Hope Del Rosario. Labi na para sa iyahang saklay sa kinabuhi. John R. Labis. Ha? Jeril Waga Obarco, Jelro, Cheryl Nacario Makalaging. Uy, Biboy sa bunod. Ito nga. Oy, B-boy! Bel Dandy. Iking Atilio, di sa Davao. Uban lang ni Jello, nakita na sa Densias. Si Buboy sa bunod mo, siya ng manager ni Lolo Roger. Oo ba? Muna yung manager. Okay, hello sa mga taga-Kitang Lay. Lads 256. Good morning yung tananog sa mga Carmen Valley, the valley that never sleeps. O sa tanan pong mga kuya nga naminaw. Labi na diha sa Golden Friendship, si Airpods diha. Kapon ito sa balay ko nga, oy, maing buntag ni mo diha ko, oy. Unsa mo na ni Ron? Kuya na, di na ko papa. O Airpods sa Silver Creek, mga kuya. Good morning ninyo diha, mga kuya. Kuya Dudes. Kuya Dudes. Ate Robes. Carlos Ontong sa Makati. Kumusta na mo mga okay riyan atong size 11? Sa sapatos? No.
Joep Ranario. O Kuya George Christopher Atencio. Good morning dia kaninyo. Ang Marikina River nasa 12.9 meters pero normal pa na nga level. Way angay kabalakan. Huwag kayo matakot dyan mga taga Marikina. Hello to Liza. Huwag matakot. Mag-ampo na kita ng kaning kaduang bagyo mo. Pero nakita na ko parang tipas naman. Gibugaw na nato. Soy Laure, ayaw pag iuhiya og manok nga ikaw ra usa. Lain. Kalami ng manok karuma. Bisaya. Bisayang manok pa yun. Anong ganahan magita ng Bisaya manok? Ano mo ni ganahan na to? Sa tanan mga nag-Halloween party nga nag-hadlok-hadlok, di gimi madlok. Asawa ra gimi madlok. Jopet Valencia, good morning. Francis Melanie Gabor. Susan Regidor diya sa Davao. Percy Pinolyar sa ABS-CBN. Kabalo mo, yun nani. Mo niya mamiss sa mga tao, Bern. Tagata mo og tips mga network news gathering team. Kami, naanad mi ana nga 3 days to 5 days wala pa ang bagyo. Gideploy na lang mga tao sa mga lugar nga posibleng maigo. Kaya kung mularga ka nga nanay bagyo, di nakakalusot kay mga masalado mga sakyanan. Correct. Mao na mga tao, mingawon, pangita sa ilang mga balita, oy. Kulang update. Kunyang imong update, anak diri, wala kalainan sa Facebook. Minga, banga kay mga news gathering. You should have taken advantage of the situation kay wala na ang katong ABS. Unya, ang inyong balita, ya-ya. Ay, so... Ese. Kaya kung nakompleto pala ng kahit ni Bay, nakabunal lang may taog mga inchik sa beles. Unya, nami ka ugali yung obiban. Ay, lukop Pilipinas ni. Ang ato ang coverage. Atani. Muna yung mga usahay ba nga mga sayang kay. Kamo nga mga naa sa mga guys ko yung gatoon mass com journalism. Ang tawag ni Ana, anticipatory news management. Pag una na mo, asa man ang dagan ng bagyo, oy, maigo yun ang South Luzon ang dapita. So, layo pa niya. Nanabay tayo Google. Oo. Nanay Google Map. Oo. Unahan na ninyo. Ayaw tanawa pilay gasto. Ang importante, serbisyo publiko, makahatag impormasyon nga makahatag kagahi, kalig-on sa atong katawhan. Labi na ni ato maigo sa katalagman. Di mo gunaw na sa gasto? Ay, Balak gunaw na tag gasto. 65 pesos per head ra ang meals, ha? Akala na po yung nakadepend sa kanito. Kaya meal allowance siya. O siya, ang driver, mapilon. Sa agency, no, ito yung nakakuan lang. Pero, yes, Ana. General Rodrigo Calapis, dagang salamat sa pagtanaw-tanaw niyo diri kanamo. Angie Jam, Ray Hampit, good morning kanyong tanan. O siyempre, happy birthday kang sis Mercy Bulyosos, the lovely wife of a very worshipful Erwin Pio Bulyosos. Happy birthday dia kanimo. Basta galing, basta mo grade yung mga asawa nga na yun, na yung mga adjective, mga lovely. Sad-ana. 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 Walang kami din may madlok ng mga tikbala, mga white lady. Gas may madlok. Mas madlok may ka ng pagmata nimo na ang imong asawa nag-scroll na sa imong cellphone. RJ Yakapin of Noble's Grill. Ha? Lami kaya diha ilang mga sabaw. Labi na sa panahon nga bugnaw. Imong mama ihay daw. Rosana Esparcia. Ay! Akong inahan nga si Rosana Gawangon, Agusan, Esparcia. Hello daw siya mga relatives diya sa may Claveria, Misamis Oriental. O sa tada mga taga Mangagoy, Bislig, Surigao, Delson, good morning. Akong mga dagi ko yutang na tauhan. Mga naka diha. Diha ko na. Si Kwan, former mayor, Kagawan ron Lilith Habla, good morning. O siyempre kay Barangay Kapitan Anita Bonhoc, uban sa iyang kapikas mo sa kinabuhi ang orig nga gahi Arturo Bonhoc Sr. Diya sa Davao, kumusta mo diya? I-regards ko ninyong Inday Sara. Ana. Jezreel Silva, good morning Kuya Bern and Kuya Art. Biramax, gahi ni Bay. Correct. Aji Santos. Kumusta diha? Kumusta? Catherine McLean, sosyal ang apelido. Mga gahi ni Bay, good morning ninyo tanan.
Burn and Art. O sa tanang mga taga Davao, labi na ka nagasunod na mo rin mga followers, ang ato ang mga likers ug shares sa Gahi ni Bay. Congratulations sa inyong tanang mga taga Davao kay sugod karong adlaw magsugod hantod sa katapusan sa tuig ang inyong liquor ban. Oy, teka muna, kanilang last na lang yun. Mayong buntag, patabang og sibya para sa blood donors. Oy, Red Cross. Type O plus for platelet para sa akong mom-in-law na sa NMMC. 6 units na hotdan na ang Red Cross mga higala. Aha. Siguro bisitaon na nato itong mga higala diya sa kon. Actually, mo gina may tabo karon. Kitang tanan, bala pag dili O plus ka, pwede maka dito donate mo dito. Kay pwede naman na ibahilo kung namang galing. Kay karon yun ang Red Cross, wag yun, hurot yun ang dugo. Ta wala ka di ta maka bloodletting tungod ning nga pandemya ni. Pandamay nga pandemya ni. Pero kung kamo naanda ninyo, please adto ta sa Red Cross mag-donate ta. Nag-try man kog donate. Sus. Mantika may ni gawas. O get well soon sa anak sa atong brother nga si Roderick nga taga DSWD nga naigo sa dengue. Uy, ato na yung pakisgutan na yung ugma kaning dengue. Usay nakafocus na lang kay taan ng mga COVID yan dengue kataas. Correct, tinod na. Kuya Joel Olvida, ikaw na bahala din dapita. Okay. So muna to. Grabe ka katong mga nangapingis diya. Ingnan niyo pag-rally mo sa home radio, ha? Ingnan nga padungagan ang oras. Wala tayo igong panahon hangtod ugma susamang takna susamang istasyon. Timani kini nga ang katawan nga dunay gahi ug ligdong baruganan. May maitampong kalambuan sa atong katilingban kini si Art Bonhoc Jr. Sa tanan mga bana nga naminaw hinumdumi. Ang bana nga gahi sa bandi na gyud mulingi kini ang Hilas King Bernie Bitok-Bitok. Og mao kini ang Gahi ni Bay. Gahi ni Bay, gahi ni Bay, gahi sa balita, gahi sa kalingawan. I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's